Gawas sa mga sementeryo, duna say mga dabawenyo nga midagsa sa beach resorts aron pahimuslan ang taas-taas nga bakasyon. Ano report ni Kent Abrigana. Midagsa ang mga muduo sa ilang minatay sa Lobogan Public Cemetery sa Toril District, Davao City karong kalagkalag. Sa entrance sa sementeryo, istrikto nga ginapatuman sa kapulisan ang no face mask, no entry policy. Gipang kumpiska ang mga hait nga butang ug ubang gibawal sulod sa sementeryo. Aduna sa gimuntar nga medical tents alang sa emerhensiya. Sa sulod sa sementeryo, iyain na og dagkot og kandila ug pagpanglimpyo ang mga miduaw sa ilang minatay. Sama ni Justiniano og iyang banay nga mibisita sa iyang mipanaw nga amahan. May gani, gapo na kay sa uno, pwede na kakanhi dire. Sa una, di man. Sumala sa kapulisan, anaa sa 700 ang may bisita sa buong dako nga public cemetery sa lugar. Samtang, gawa sa mga sementeryo. Midag sa asab ang pipila ka dabawenyo sa mga beach resort sa Dakbayan, sama dinhi sa usa ka resort sa barangay Pampanga. Mas daghan karon kay compared last year kay pandemic man so limited ang tao. Ang magbanay nila ning Bing ug Fidel sa iyo nga bibisita sa sementeryo aron makalikay sa dagsa sa mga tawo. Dayon, nagbonding sa maong resort, kauban ng ilang mga anak ug apo. Human naman mi dito, nag-pray, so dire na punta. Importante gid kaayo mo kita mga pamilya. Samtang kamatikdan niya wala kayo pasahero nga nangabot sa Davao City Overland Transport Terminal. Sumala sa opisyal sa usa ka bus company, dakong epekto matud pa ang nasanati ang baha sa Cotabato ug Central Mindanao sa ihap sa mga pasahero. Bayan sa dalan sa buser sa highway, okay man kaya nga to ang nagamonitor man po mi sa butin namo sa Cotabato. Normal man ang agianan nito sir, walay tulay nga na damage. Hinuon gipangandaman gihapon sa tagdumala sa Dicot Terminal ang posible nga pagdagsa sa mga pasahero. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao.